Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna, atong hisgutan, ang ikaduhang bahin sa paglakaw sa dalan nga walay pagpakabana sa pagbati. Kagahapon, atong nasabdan kung unsa ang apathy. Sa paghinumdum niini, ang apathy mao ang emosyon sa tao nga walay pagpakabana o walay pagbati. Ug atong nahibaw-an kung sa unsang paagi nga kini magahatod kanato sa kalaglagan. Sama sa mahimong kabahin sa atong kinaiya ang walay pagtagad sa uban. Sa karon nga programa, atong hisgutan kung sa unsa nga paagi ang apathy mahimong mapuslanon sa atong kalambuan. Ang panghitabo sa atong kalibutan karon nagahatod sa daghang nagkalain-laing reaksyon sa katawhan. Ug atong malantaw sa mga balita sa radyo, television, social media o uban pang paagi, daghang mga balita nga makapaigmat sa pagbati nga mahimo sa maminaw o mutanaw nga masuko, mahadlok, malisang o kaha mahagit sa pagsukol. Tungod niini, daghan ang nadala sa ilang pagbati ug mohatod kini ngadto sa pagsukol sa nagadumala, makapanlupig sa uban, o tungod sa kahadlok nga mahutdan sa kalanon, nagapanic buying, halos hotdon ang tinda sa palengke o sa grocery, ug di ay dili na maato og kaon, hangtod na nga daot ang pagkaon. Samtang ang uban wala nay mapalit aron ikonsumo sa matag adlaw. Adunay katuyuan nga ang Dios nagahatag kanato sa emosyon nga apathy. Susama niining higayuna, ato kining magamit. Sa paagi nga, dili kita angay maghatag pagtagad pinaagi sa atong pagbati ngadto sa mga dili maayong panghitabo sa palibot. Kung atong madunggan kining tanang panghitabo sa palibot sumala sa balita, atong ipabilin ang kalinaw sulod sa atong kasing-kasing. Kung dili ta magkalisang o mahadlok. Ang Dios nagasulti kanato sa Salmo 27, bersikulo 14, nagaingon, paglaom sa Ginoong Jehova, ug ang imong mga kasing-kasing malig-on. Paglaom sa Ginoong Jehova. Ug si Jesus miingon, gibilin ko ang kalinaw kaninyo. Gihatag ko kaninyo ang akong kalinaw. Dili ko ihatag kaninyo sama sa gihatag sa kalibutan. Ayaw tuguti ang inyong kasing-kasing nga magkaguol ug ayaw kahadlok. Juan 14:27. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong gamiton ang emosyon nga apathy pinaagi sa pagbaton sa kalinaw, kalig-on ug paglaom sa atong kasing-kasing tungod kay nagasalig kita sa Dios. Mao kani ang atong ihulip sa mga negatibo nga emosyon ug dili kato nga magahadlok ka nato. Bisan atong may baw-an ang mga balita sa tibuok kalibutan nga makapalisang ka nato, dili kini makatarog ka nato tungod kay ang pulong sa Dios buhi sa atong kasing-kasing. Busa atong hinumduman ang awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro magaingon, nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon, ug hinaot ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.